Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kininausap inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw mo dalit na sa taog laing istorya nga pinada sa usa sa itong mga YouTube subscribers. And of course, kamo sa diha, pwede mo mapada sa inyong suwat, sugilanon nga hatagan nato kinabuhi diri sa tuang YouTube channel o gipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Sa mga kaigsunan nato nga wala pa makasubscribe, please subscribe para mas mulambo pa ang ato ang YouTube channel ug daghan pa nga mga kaigsunan nato nga maingganyo sad nga mopadasad silang sugilanon ug daghan sa mga kaigsunan nga makakuha og mga leksyon pinaagi sa inyong mga istorya. And of course, sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya makaplagan ka na sa ato ang lain nga YouTube channel, ang Katabi with Ate Gems. Paki-subscribe and click the notification button. So, dito maglangay mga kaigsunan ug paminaw na nato ang istorya ni Inday. Kung sa may unod nining istorya atong tugkaron pag-ayo, basta kini naguluhan og ang lalaki sa picture frame. Uso pa ba na nga i-frame nato ang mga pictures? Well, to find out, mao ang pagpaminaw sa tibok istorya sa tuang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang lalaki sa frame. Mao kini ang istorya nga pinadangat ni Inday. Dear Papa Joe, maayong adlaw kanimo. Sama sa nimo mga senders, itago lang ang akong identity. Pero bisag unsang pangan imong gamiton, kung ang imong mga kauban or close nimo nga makadungog, makibawag yun nga ikaw na. Makaingon gud sila nga murag ikaw lagi na. Unya mo katawa. Anyways, tawagan lang ko sa pangan nga Inday. Usa ko sa imuhang mga listeners sa radyo kaniadtong kada alauna pa sa udto. Kauban nako imong programa kay ang imong tingog Papa Joe makapagana sa trabaho. Taga-Leyte ko Papa Joe kining akong istorya. I know daghan na maka-relate nga mga umagad nga wa mao yuni sa ilahang mga ugangan. Isang kamot sa mga asawa nga wa mao yuni sa inahan sa ilahang bana. Usan ako, ana Papa Joe. Usa ra magud ko katindera sa usa ka grocery store nga di kayo dako. Pero bisan og tindera ra ko, cheerful ko nga pagkatao. Tawagon ko sa akong mga kauban og bibong tindera. Magmingaw ang tindahan og wa ko. Usa ko sa pinakadugay nga tindera anang tindahana. Tungod sa akong kadugay, daghan na kay kog mga nakauban nga wala na. Nang resign na, pero ako, naapa. Murag makarelate sa ko ana Inday da. Pero napaday mas dugay pa nako Papa Joe. Nangaraan na pod sa tindahan ug tungod sa kadugay, gihimo na siyang sinaligan sa tag-iya. Tawag lang nato siya sa pangan nga Gracia. Suod kami nga barkada ni Gracia, bisan og di mi magkaedad. Mura na nako siya og ikaduha nga inahan. Ako, ug ang among mga kauban kay tawgon na mo siya og Mama Gracia. Usa kay gayon ni ato sa trabahoan gidala ni Mama Gracia ang iyang duha ka mga anak nga si Lando ug si Linda. By the way, okay ra siya nga magdaladala og anak kay sige kaingon ko na. Suod sila sa among amo. Kay katabang pa kuno si Mama Gracia sa mga ginikanan sa among amo sa una. Naapa sila nagpuyo sa laing balay sa among amo nga di layo sa grocery store. So nang pagkita na kang Lando, wa na ko tuyuan nga dunay ni pukaw sa dughan sa nakaitug nga Sleeping Beauty.
Abi ginako og Superman hid nako og kasing-kasing anto mga panahuna kay dugay na kay ko nga mga katuigan nga wa gyud makarelasyon. Kada adlaw makita na ko si Lando nga nagkadako ang akong talagsaon nga gibati ngadto niya. Unsaon nga hamis kay siya og kutis, sakto sa barog, humble pero joker. Makapakatawa jud nga klase nga nila lang. In short, Papa Joe, ideal man si Lando sa mga babae. Huwag siguro yung babae nga di ma-inlove kang Lando kay mura og artista sa Korean novela. Wow. Mga friendly ang mga anak ni Gracia, si Lando og si Linda. Dali ra kay mi nga nagkasuod. Pero sa kada adlaw na mong kakita ni Lando nagtubo ang akong gibating gugma ngadto kaniya. Moto nga inanay na akong ipa-feel kang Lando ang ako ang hidden feelings ngadto niya. Like everyday akong giparamdam niya nga he's very special to me. Maybe I was too obvious nga kaayo sa akong feelings nga gipadayag ngadto kang Lando kay nakabantay ang akong mga kauban sa trabaho. Pero okay ra nila. Go with the flow sila. Bali, supportive sila sa akong sa akong pagbati sa akong crush. Well anyway, nagbunga ang akong goal nga maugyod to ang akong gusto nga mahitabo. Sila nga nakagusto kang Lando kay para wala na'y mga ambisyon na delikado og maunhan ko. Mayon nang makauna ko og mark ngadto kang Lando nga he's mine para way mangilog niya gikan diri nako. Wala nang uyab si Lando nako pero ako feeling nako ako na siyang gipanag-iya. Ako gyud gisuod og taman sa Linda nga iyahang sister. Gisuod pod nako og taman iyang mama nga si Gracia. Ug tuod man nilampos ko kay na-close na nako taman si Linda ug si Gracia. Niabot na ang point nga moapil na og sungog-sungog sila diri nako ngadto kang Lando. Pagka nindot yung trabaho kung inspired ka, dili ka tapulon, mumataw sa iyo, kada buntag. Unya, magpagwapa na ka pirmi. Unya, di gyud ko mo absent, Papa Joe. Ang inahan ni Lando nga si Gracia, mao'y mingon nako nga, Inday, sak aditos Lando ka. Ripa, aron magkauyab na to. Tiaw mo na. Ang inahan pa ni Sugo nga ipa-rape si Lando nako. Hala uy, gusto pud baya nako, Papa Joe. Bahala na og ingon ko sa imong mga followers, Papa Joe, nga igat. Basta kay gusto na gyud nako nga ako nalay manguna nga to kang Lando. Pero dili man pud sakto kay joke-joke naman to kang Gracia. Pero sa tinod lang, gusto gyud ko tayo to nako. Di lang ko kamao unsaon pag-rape. O pagpanguyab di ay, Papa Joe. Yes, kung di manguyab si Lando nako, ako na lang siguro ang manguyab niya. Adlaw kato nga Domingo nangaligo sa dagat ang akong kauban sa trabaho. Naginam na kay ko kay kaybaw ko nga mukuyog si Lando. Basin pa di ay og dito sa dagat nako madayunan og lugos si Lando. Ang mama ni Lando nga si Gracia di musugot nga paubanon si Lando nga wa si Linda. Pabantayan, baby sister ni Lando ang iyang babysitter ni Lando ang iyang sister. So nahuna ko lang, Papa Joe. Pero sige lang, nana ko'y nahununaan nga plan B. Ako pa nihangyo kang Linda, nga mukuyog yun siya. Ako'y nipliti nilang duha ni Lando. May nalang inisugot si Linda kay baho naman po siya. Nga nako'y laing plano, nga to sa iyahang igsuon. Nakasabot si Linda. Nga nangita ko kikayon nga makalugar kang Lando. Ug tuod man, naabot na mi sa dagat. Doon na pa'y challenge ang mga kauban nga moadto daw mi tanan sa lawom nga bahin sa dagat. Nagparty-arty din ko, Papa Joe. Ay, Lando, di man ko kamao mo lang uy. Diri lang ta sa mabaw. Matod ko pa, kang Lando. Ay, Killjoy magkakainday, uy. Tanang mga tutok sa lawom na, kay tuan na sila. Tubag pa ni Lando. Ang mga kauban namo nga nakadungog sa among convo ni Lando ni Siagit silang ingon nga, pasakyalan na si mong buko-bukos inday, Lando. Samtang naglangoy si Lando paingon sa lawom.
Nagunit yun ko sa iyang abaga para di ko mutidlom. How I wish ni sakay lang unta ko sa iyang likod pa. Ay kilig na kay ko atong panahon na, Papa Joe. Og diyang nabot nami sa lawom nga part sa dagat, nakita na kong namahawa ang akong mga kauban kanabang murag gihatagan jud mi og privacy si Lando. Ni giveaway sila namo, Papa Joe. Ugon niya, diyang kami na lang ang taliwa sa kadagatan, nitutok si Lando nako nga seryoso kayo. Linda, na ako'y isulti nimo. Ha? Unsa man isulti lang? Abti ko pa, nga tubag pero gikulbaan ako, Papa Joe. Kuan, I love you. Matod pa niya, Papa Joe. Nakabuhi ko sa kong pagkupos sa baga ni Lando. Ug hapit ko matidlom tungod sa akong gibating kalipay. Grabe po si Lando karomantik kay dito magyud sa tunga sa dagat nang uyab nako. Yes, dali ko pang tubag na to niya. Yes, Papa Joe. Ha? But mong pasabot, inday nga. Gisugot na ko nimo. Orlando, nakadungog naman siguro ka sa mga sungog-sungog sa itong mga kauban. Tungod kay bawa mo silang tanan sa akong feelings diya nimo. Murag, ikaw na lang yun ang wala. Pero, karon nga, kay bawa na ko inday, pareho ditag feelings usa-usa. So, kita na? Of course, kita na, Lando. Ug mao to, Papa Joe, niya to pa mi, sa naay punuan sa panagatan ug dito nagpasalipod mi. Lawom na kayo to nga parte sa dagat, pero nisali ko ni Lando. Gigunitan ko niya unya dikit na kayo ang among tibok lawas. Nitago mami nga di mi makit-an sa mga kauban ug layo na pud kaayo mi sa baybayon. Mo na ako nabatian nga gigakus ko ni Lando. Wa ko masayod ug duna na ba siya experience sa panagbugno sa leyon ug karnero. Basta ang ako nabantayan niya nga murag leyon nga gutom kaayo. Kung unsa kainit ang akong love niya sukad sa sinugdanan namong kita, maupod ang ipakitang kainit ni Lando nga murag nag-aso-aso sa pagbati nga nakahimo gyud og dakong bawd sa kadagatan. Hindi wow. Kinsay magtuo nga sa usa ka pagpamilok, maangkon nako ang lalaki nga dugay na kay nakong gusto. Wapay oras nga iya kong gipanguyaban, sugot dayon. Unya, naaday na itabo namo. Paglurang sa bawd sa kapalaran, namalik dayon mi si Lando sa baybayon og nalingkod sa daplin. Nakabantay ang mga kauban nga murag lahi na. Doon na extra sweetness tali namong duha ni Lando. Dali ra kay niya nikatag ang balita nga kami na ni Lando. Pagbalik na mo sa trabahoan, nakita mi si Gracia nga iyang inahan. Ug abi na kog malipay siya. Kay siya baya to'y mag-apil-apil ug sungog namo ni Lando. Pagkita ni Gracia namo, nitagad siya nako pero wa ko niya pangutan-a og tinuod ba ang balita nga kami na sa iyang anak. Murag, wala lang siya, Papa Joe. Pero dito siya nisulti sa among kauban. Sa among mga kauban. Wagi ko nalipay yun ang balita Gitubag po siya sa among mga kauban nga, abi ba na mo ubuto kang inday Mama Gracia kay muapil bi kag sungog-sungog sa una. Ug nitubag po siya nga, gikan sa word nga sungog-sungog. Pasabot, dili tinuod. Sungog ra gani, kisa ko'y makauyon ng inday nga, wala raman taon na makatunga sa dagway sa akong anak, kay gwapo ni Lando, artistahon og naong. Well, sakto siya. Dili kay ko gwapa. Pero di man pug ko tantong batig naong. Ako na lang i-describe ang akong kagalingon din ni Papa Joe para na idea ang mga nagtanaw karon. Kulot ang akong buhok. Putot pug kog height. Ug ang unang rason nga di ko gwapa sa ilang pananaw kay di man ko mangarte. Di ko mag-makeup. Wa sa ko skincare routine. Dili ko mahilig mamulbos, mang lipstick ug uban pa. Well, sige na lang ako nang dawaton
nga mugwapa ko ug way tapad, Papa Joe. Bisan pa sa panghimaraot ni grasya nako, sige siya og panlibak nako pero padayon gihapon mi sa among relasyon sa iyang anak. Maghilak ang adlaw nga di niya ingnon si Lando nga pabugan ako kay nabutaan ra kuno si Lando diri nako. Usama niya nga naigo naman gyud sa pana ni Kulapo ang kasing-kasing ni Lando. Gugmaan na kayo ang iyang anak diri nako. Sa tinuod lang, pinaagi sa gipakitang love ni Lando diri nako. Mao pa ni unang higayon nga gibati ko og kaanyag. Everyday gipafeel ni Lando nga special ko ug ako'y pinakamaanyag sa tibok kalibutan. Usa ka adlaw niya to nag-away na pud ang inahan og anak. Pagpili Lando, ako o si Inday, matod pa ni Gracia. Sorry ma, si Inday akong piliun kay mahal na ko siya. Straightforward pa nga tubag ni Lando. Aw, kasweet, gipaglaban gyud ko ni Lando, Papa Joe. Gipili ko niya, Papa Joe. Nagkauyab mi si Lando month of July, unya pag September, gipapili siya siyang mama kung siya o ako. Ang humble nga Inday ang iyang gipili. Mo nga gipalaya siya sa iyang inahan. Mo nga napugos mi nga mag-live-in. Ayaw mo pagtuo nga malipayon na kayo ko kay ako gipili. Na ako'y kasing-kasing og kay baw ko sa feeling nga di pilion. Especially nga inahan siya ug siya mo'y nag-anak kang Lando. In short, nakonsensya ko. Pero unsaon nga si Lando naman gyud ang nihukom. Nag-live-in mi ni Lando og nangundang na pud di ay mi sa among mga trabaho. Pag month of November nabuntis ko unya nakakita na pud di ay og laing trabaho si Lando. Sakto gyud nga gipanganak nako ang among anak pagka July. Niya tong nagbuntis pa ko, Papa Joe, pero mina ko madunggan kang grasya nga manabi nga di gyud kuno ko niya madawat bisag unsa pa may tabo. Di gyud kuno siya mosugot nga magpakasal mi si Lando. Pero diyang gipanganak nako ang akong cute nga baby boy, nibisita si Gracia og medyo buutan na siya diri nako. Salamat ma Gracia nga nadawat namin nimo. Matod ko pa niya kay di mangyapon malimod ang akong respeto niya kay in the first place suod kayo mi sa una. Niya tong nagtrabaho mi unya wa pa mi nagkauyab sa iyahang anak. Bali naagyoy mi pinagsamahan ni Mama Gracia. Pila ka buwan ng labay medyo nadawat na pud mi og balik siyang mama kay siya na may ni-offer nga pabaliko na kuno mi og trabaho ni Lando sa grocery store. Sumoto Papa Joe dako kay mong kalipay kay makabalik na mi trabaho si Lando. Pila may istorya, nibalik na mi trabaho si Lando. Okay ra gid kaayo kay gi-welcome ra pud mi sa among mga kauban. Si Mama Gracia maayo na pud og tinagdan nako. Hangtod nga niabot ang time nga dunay gisilosan si Lando nga usa ka boy sa grocery store. Nanguyab nimo ng boy Inday? Mo po'y gusto nimo sa? Nagfling-fling ka niya. Pangutana pa ni Lando nako. Magilom Lando ibaylo na day nako na siya nimo. Nakagwapo nimo. Bitaw Lando, seryoso nga pagkasulti, imposible man kaayo nga kay nagbinuotan man jud ko sa tong relasyon kay di ko gusto nga masuko na pud imong Mama Gracia. Ngano gusto buhaton ako na nga kontento naman ko nimo og sa atong anak. Gipasabot ko na og tarong si Lando pero ambot ba nga ni andar magyud ang iyang pagkasiloso. Nag-away mi og taman og wa gani ko makasabot sa hinungdan sa iyang pagpangaway nako nga mabaw ra man kaayo og wa gyud siya ebidensya. Gamay ra kayong rason nga para mulaya si Lando. Yes, Papa Joe, nilakaw si Lando og nipauli sa iyahang Mama Gracia. Sa una-una nga basin og nagpahungaw lang or basin nagpabugnaw og mobalik na to si Lando. Pagkaugma, wa ko ni trabaho og diha ra ko sa amo. Maulay ko nakitaan nga diay ni hunong nga patrol car sa among tungod. Ang pulis ni kanaog unya ang among balay ang ilang gipunteriya. Nakuyawan ko sa ilang tuyo. Na ba ko'y nahimong kasalanan? Nganong giariman kong pulis? Nisamot akong kakuyaw diyang nakitaan na kong dihapod si Mama Gracia. Siya din nagpauban sa mga pulis. Naulawan na kayo ko sa among mga silingan
ug mga kaila nga nakasaksi. Matod pa ni Mama Gracia nga nagpauban siya pulis kay kuyaw kuno kaayo kong pagkababae. Gitiunan kuno nako kutsilyo si Lando. Mao nga nidagan og nipauli sa ilaha kay basin kuno akong patyon. Nagpakuyog siya pulis para di ko makapanakit niya nga magkuha sa tanang mga gamit ni Lando nga nahabilin sa amo. Saksi ang langit nga wa ka na may tabo nga gitiunan na kukutsilyo si Lando. Wa gyud na may tabo. Wa po ko masayod nga butang-butang raba ni Mama Gracia or maugyud to ang sumbong ni Lando nga to kaniya. Kagamay ra manunta sa mong away pero nganong nauli sa buwag. Usahay makaingon ko nga di ba ka si Lando ang nangitag bikil para mag-away mi aron magkabuwag mi kay plano siyang mubiya. Papa Joe, it's been 2 years nga sukad sa nitabo, Papa Joe, wa nagyumi nagka-istorya ni Lando. Wa na po siya napakita sa iyang anak. As in, iya naming gikalimtan. Sa pagkaroon niya mi sa among lungsod nagpuyo, kauban nako akong anak, nga mo'y ako tanan. Bisan pa sa nitabo, o bisan pa o gikalimtan namin ni Lando, pero siya wa na mo kalimti sa iyang anak. Kung saan ako pagkalimot? Nga Xerox copy makaayo ni Lando ang among baby boy. Kada tanaw nako sa akong anak, may numdum nako o may numduman nako ang dagway sa iyahang amahan. Ang among anak ni Lando nakaibaw kinsa ang iyang papa. Kaya naman ko'y picture ni Lando. Akong gipalaminate o niya gipaframe og dako. Gibutangan og buwak, dayon gibutang nako taliwa sa mga santos sa among altar. Kung na may bisita nga wa maswito sa istorya, makaingon gyud nga ang lalaki sa frame, dugay nang nipanaw, namatay. Kaya mo magpatay kay naalagi sa altar, gitaparan og mga buwak. Ang ako rapod nga masulti nila nga, no, di pa napatay. Ang akong pagbati ra niya ang namatay. Yes, tinod nga patay na akong gugma kang Lando. 2 years na good nga nakamove on ako, Papa Joe. Nawa man tinuod ang lalaki nga maoy natingban sa akong gugma, pero wa ko magmahay. Kaya na siya gihatag nga nakong regalo nako. Kana, mao ang among anak. Para ni mo Lando, kung nakakita ka ni nga video diri sa Dear Papa Joe Stories, sure ko nga makasabot ka nga ikaw na. Nalagoy message ni mo. Yes, tinuod nga gipa-frame ti ka. Naa diri sa among altar. Dili buti pasabot nga nangandoy pa ko nga mobalik ka. Kundili, para ma-remind ko matag-adlaw nga usa kay gayon ni ana nahigugma ko. Wa ko'y regrets. Malipayon ko sa mubo nga mga oras nga nagkauban ta. Hinaot pa nga magmalipayon po ka. Papa Joe, daghang salamat kayo sa imong pagbasa sa ako ang kaagi sa kinabuhi og gugma. Kini ang imong magtatampo, Inday. Daghang salamat, Inday, og I salute you sa tinud-anay nga meaning sa gugma nga imong gipakita karon sa imong istorya nga di magbase kung unsa ka mubo o unsa gibuhat sa katawo, as long as imong ginahuna ang mga panahon nga nagkalipay mong duha nga gisaw-an ninyo ang himaya. Well, sa tinud-anay lang, maski og wala pa ka masayod og asa si Lando, or kung nasayod ka pero wala na mo mag-istoryaanay, pwede gyapon mo siyang gukdon kung gusto gyud ka para mo suporta sa inyong anak. Dili na lang para pagbalik nimo, iyang katungod ang pagsuporta sa iyang anak. Daghang mga amahan diya nga way puangod, nga tuga-tugalag pangiti unya di ka mao mo suporta sa ilahang mga anak. Unya ra ba, kung mabot ang panahon nga maayo ang kahimtang silang anak in the future, anak na magpaila kay magpaduol na. Kay kunuhay nagbasol na. O kunuhay mangayog tabang. Di ba? Anyways, iyan ang katungod. Kay amahan siya. Labi na og mutunga na imong anak. But if you wanna live a peaceful life, mas maayo nga paday na lang ka, di na lang na mo na siya hinumduman. Grasyahan lang yapon ka sa Ginoo, anak. Pero siguro time na nga tangtangon ang imong frame diha. Kay maski moingon ka nga for the sake lang nga ma-remind ka nga dunay usa ka tawo, anak, you are somehow in what we call denial stage. Naagyapon na sa imong kasing-kasing. Okay, so hinahinay na og let go. Total, kung para sa imong anak, kung mabot ang panahon,
nga itagpo gyud ang ilang landas, ayon sa hikawi. Kay ka na may nagsulti nga, sinawaan man na inyong duha, tinuyuan na inyong duha, puros mo dunay katungod sa bata. So daghang salamat sa imong pag-share sa imong istorya o sa mga kaigsunan na ito nga ginan mo padasal ang istorya, ayaw mo kahikaw. I-send lang na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. Kung may mo, taas-taasa lang yun ninyo. And i-replyan naman mo sa tong editor para sa pagpamaagi ninyo sa inyo pagsuwat ang inyong istorya. O i-check niyo itong video description nakasuwat ang atong email ad. Daghang salamat usab sa ato ang background music, ang ato ang theme song nga giproduce ni MC Joseph or J-E-O-S-E-P-H. Mac Joseph or MC Joseph. Yan. I-check lang sa at MC Joseph sa YouTube. Subscribe and click also the notification button para makadungog mo sa mga bagong komposisyon. Daghang salamat. Kiniusap ang inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapos.
San